So the actions of our soldiers are justified, and I stand directly behind them. Justified. Mao kining paghulagway sa Chief of Staff sa Armadong Kusog sa Pilipinas kun AFP nga si General Romeo Browner Jr. Sa nahitabong engkwentro sa Tubuson, Negros Occidental nga mikala sa 19 ka kinabuhi ni adtong Abril 19. Asoy sa AFP nga ang mga namatay gituuhang mga miyembro sa teroristang grupo nga New People's Army kun NPA. Ang pamahayag ni Browner subay sa iyang pagbisita sa Camp Lapu-Lapu sa syudad sa Subo aron pasidunggan og Distinguished Conduct Star kun DCS ang 79th Infantry Masaligan Battalion nga maoy nagdumala aron masumpo ang giingong NPA nga mang-recruit. We have intensified our operations to run against the New People's Army dahil hindi na po pwede yung ginagawa nila na patay lang dito ng mga inosenteng mga civilians. Nagkanayon si General Browner nga gipahigayon ang operasyon tungod sa nadawat nga mga gikatahong verified report sa katawhan sa barangay Salamanca sa Negros Occidental ngadto sa ilang local government unit. Ang operasyon nahitabo dayon ng alas 4 sa kadlawon nga matud pa sa militar may resulta sa dinaganay o pinusilay. But because of the deceptive tactics of the CPP, NPA, NDF, marami pa rin silang naloloko. At lalong-lalo na ngayon, nagre-recruit sila sa mga universities. Apan sa pikas bahin, gikondinar sa University of the Philippines Diliman ang kamatayon sa 19 anyos nga student leader sa ilang universidad nga si Alisa Alano didto sa Negros Occidental. Sa ilang social media post kagahapon adlaw Abril 23, ilang gihulagway ang batan-on isip decisive student leader nga adunay critical mind ug dunay dakong respeto sa hustisya. Giklaro sab sa UP Diliman nga ang pag-adto ni Alisa sa Negros tungod sa gituuhang pagpahimulo sa mga powerful hacienderos ngadto sa mga nanarbaho sa katubuhan. Apan tubag ni Browner nga naabtan sa ilang pundok nga armado si Alisa atol sa engkwentro. If she is innocent and she has no intentions of joining the armed group, then bakit nung nakita siya naka-rig siya, combat rig, no? Yung vest kung saan may mga nandito yung mga magazines. She was armed. Miabot sa 24 ka mga gituuhang firearms ang nasakmit sa militar nga matud ni General Browner gipanag-iya sa mga 19 mitaliwan ug 5 ka mga naaresto nga gituuhang NPA. Apan ang progresibong grupo nga bagong alyansa makabayan mipadayag nga ang pagtawag nga NPA sa tanang mitaliwan sa insidente dili makatarunga tungod duha sa mga individual, mga student leader ug journalist nga anaa ngadto aron sa community immersion o grassroots work. So there is no question in my mind that all the 19 were combatants, regardless of their background, whether they are students, they are professors, they are candidates, no, for party list. It doesn't matter as long as you bear arms and fight against government forces, we will hunt you. Samtang padayon ng panawagan sa mga progressive groups sa kamatayon sa 19 ni taliwan sa giingong engkwentro sa Negros Occidental, matod ni General Browner, andam ang buhatan sa armed forces kung ipaubos sa investigasyon ang maong engkwentro. Human sa hitabo, ang Commission on Human Rights Negros Island Region gitakdang mupahigayon og investigasyon aron masuta kung duna bay nalapas nga tawhanong katungod sa kamatayon sa 19 ka individual. Dugang ni General Browner nga sa pagpahibaw nila kang President Bongbong Marcos Jr. sa resulta sa operasyon, nakadawat siya og congratulations nga timaan sa ilang pagsumpo sa mga NPA sa nasod. Kini si Mark Ermas, alang sa My TV, Cebu.